Nganong magbautismo ka? Magbautismo. Balik din nako, o niya, pasana ang imong cross. Kung sunod ka nako, saman, kada Domingo ra. Yes mga katatak, so today's video, ana kita lecture on baptizing day with Pastor Joseph Dapug in Upper Room Church sa Pagkatpat, Cagayan de Oro City. So gilecture sila igsuon aron mas masabtan nila kung unsa gyud ang meaning sa baptizing ug sila ang gipa-decide nga sila gustong magpag-o uban ang Ginoo ug ilubong na ang karaang di maayong binuhatan o batasan ug di na angay pangbalikan. So stay tuned until the end. Daghang salamat. Nganong magbautismo ka? Magbautismo. So nasabtang gini mo. Unsa nang bautismo? Tinuod gina? Kanang tinuod ha? Kaya ar makagawas ta. Alwin. Bautismo kawin. Hindi ako akong kinabuhi og sala para hindi na mabalik og ikuan na lubong na itong mga sala. Amen. Ya di lagi nimo buhaton usab. Na. Oh. Na ikaw kini si kan, kini kinsa man ni? Ha? Meme. Pila edad ni mami? 13. Ah, okay na ni. Yan ang ako may surrender akong mga sala o kanang dawato na akong ginugang kasi Di na nimo, di na ka magbuhat og daotan, di na. So kabalo man ka unsay mga daotan, di ba? So mo na yung katapusan lugar. So panamilit na lugar nimo sa yung old self. Goodbye old self. Diba? Goodbye old self. So sunod si kan. GB. GB, unsa may imo Jib? Pili na nimo Jib. 15 Ah, okay na. Nanong mababautismo ka Jib? para ibag-o na ako kung kaugalingon og surrender na tanan ako mga sala sa Ginoo og kuan dili na magbuhat og mga dautan. Oh, Men. Inyo gi siyang na kuan man na disciple gini sila kay kuan naman gi sila na nakatanong na. So, mora to siya Jib. Ah. Si Ken. Akin, unsa may imong pili edad ken? Ha? Pili mo edad? 17 Ah, din. Nganong mapabautismo man ka? para mabag-o na akong kaugalingon og dili na magbuhat og mga dautan pa nga gibuhat na ako sa una. Oh, di na gyud, dili na gyud, di na Goodbye, di na old matintal. self. Ha? Oh. So, Promise babay to na lang, God. babay na lang old self, di ba? So, okay. So, mara JJ. to, Ken, mara to? Mara to Oh, si ikaw, kan? JJ. J. J? Oh, kaya na J. 16 Oh, nganong mapabautismo ka J? para kan dili na tanan undang ang kan manalay naman ang mama gilay na namo Ay, like. kanang amo lang gikuan ba amo Hinahinay na og istorya og about sa Ay, mo nang ginasira nimo. Word of God ana. Ah, maayo kay kuan imong gawalihan. kuan dili na ako i-stop akong mga dili na mga Mga chicks lugar di. Di na. Ha? Ina J, natag-anan lagi. Natag-anan lagi. Ha? Wala na gid. Ha? dili na tanan para Magagyapon, magminyo magyapon ta pero kanang dili kanang murag dula lang ang kuan, Lagi. di ba? Kinabuhi may tugon ang relasyon. paduol na rin ko sa Ginoo na Kung manguyab ka kanang imo nang dalon sa altas kami nyoon. Ayo kanang murag lipay-lipay lang kanang Lagi. basta kay nalay uyab, di ba? Karon ra. Oo. Kay dili maayo nang kuan imo nang Ginoo likayin ninyo ang kailigon nga iya sa pagkabataon, di ba? So sunod. Missing ani si Big girl. girl? Big girl. Ah, di girl. Big girl. Big girl. Big girl? Big. Ah, big girl? Ah. Ah, big girl. Baby girl. Baby girl. Ikaw, baby girl. Nganang pila edad mo, girl? 18. Mag-ulang Ah, gahapon. dalaga na ni siya. Oh. Nagdibo na siya gahapon. Nagmanyanita may gahapon. Is God. Nganang mabautis mo man ka, girl? Kay para i-surrender na ako kung kwan sa Ginoo tapos ilubong na ako kung mga daot ginabuhat sa una nga mga daotan Amen. tapos para
kuan kanang isurrender nako sa gid sa iya tanan akong kuan og para mabago na gid ko ana to. Okay. Lubong na. Lubong na, lubong. Oo. So, Taga last, kini si Kwan. Si Harley. Harley. Oh. Murag pastoro ni nga bata oh. Ha? Alag si Toron gyud. Nganong mapabautismo ka? Ako kay dili sa kanang Grupo-grupo. dili ko gusto dili kanang basin kanang uban-uban lang. Oh, ana oh. Ang isa ra gid akong gid Ah. gusto na ko nga iatag na ko akong kinabuhi sa Ginoo ug dili na nako buhaton ako mga safe nga mga giagian nga Sauna. mga sa Men. nga hitabo. Oh. Amis anya. Sa adi mas Ginoo ha, dili na sa ako. Oh, dili na sa amo. Oh, sa Ginoo ni mo na. Ginoo na. Oh. Dili pero ako rang gisawa Nabang Ginoo diri na minaw ang Ginoo din ba? Oh. nga gusto na ko nga magbag-o gyud ko para makitan sa ko mga nagbag-o na gyud ba Men. mga nabitaw ihemplo. Men. Kana oh. Para makaingon po ng mga Kana may- Be thou in example in word and in deed, di ba? Ingon si Kita ang model. Oh, kita sa ang modelo sa pulong sa buhat. Men. Sa una kusuka malikas una. Adi kay ko ga pamalikas. Aw. Ana dili tunay na. Samok. Dili may kadi ka pamalikas. Kinarang mga safe nga mga binuhatan Oh. manawat mamaka. Kawat-kawat. Mm. Ah, At least kabalo siya unsay ang sala, lagi, oh. di ba? Oh. At least mo ka musulti ka, di Mm. ba? Confess ba? Admit Admit ka sa nga ikaw makasasala. Kaya ang Ginoo ni siya, may ani siya dili sa mga mata kundi sa mga makasasala Oh. aron sila maginulsol. men. So mura na. Okay, praise God, manindog ta. For your glory, Lord, I offer my days to you, lifting my life to you. Music for you. Lord, I offer my days, Lord, I offer my days to Sa katuigan nga kami nahilayo, sa panahon nga kami ana sa kahit-hit ug walay kapaingan. Sa adlong nga among nagamit naman sa walay kabuluhan, sa oras nga among gisiyangan, sa minutong segundo nga wala kami nasakitan o napasalamatan. O karon ni usaha ipaduol kami diha kanimo, o Ginoo usaha ipaduol kami. Pagan ng Ginoo. Men. Thank you, Lord. Praise the Lord. So muna ni ang kuan, ibali ang atong ticket. Para langit o sa mga nangamatay na ugad. Ang mga pagtuo Lord, mo kini ang magapukaw o Lord nga ikaw Ginoong Hesus